Bisa na siya, naglanog-lanog, nagbuto-buto, naglabyag-labyag ng 90.7 Love Radio, alas 3:25 na gyud. Mga kabisyo, my loves, sa afternoon. Kumusta ta ninyo diha? Kinikauban ninyo ang DJ Michael. Okay niyo po, dyan niyo gwapon, taroy lumping, ha? Kini silulubabaw, ha? Basta na po tao ba niyo uban ta sa pagpabati kanyato karon? Kumusta niyo uban kanyato diha nga merienda, nagpakabusog, wow, ang lupit niyo. Sa ito ang ipanglamoy diha karon, bambam tagtaman, ha? Sa mga nagbiyahe po karon, ang pingamping talabaw na sa mga motorsiklo, kay kani bitang magsagunson bitaw ang mga disgrasya, makasulti tag-uso siguro ang disgrasya sa motor. No, sumuna ang kabisyo my loves, ha? Ayaw kayo mutod pag patulaga sa inyong dagan, ha? Kaya tundala na ito para niya sa tanan, dili na para sa inyo. Magamping, kuhaan yun, tawag nga. Sikan sa bagi kayo ang disgrasya nyo. Kining bisag mo pilok, lambito ka, murag paminaw nyo mo, dugay kayong nahitabo. Dali na kayong nahitabo ba? Kalit lang ka tikal po diya. So, mahimo ha, magamping o padayon gyapon sa pagpaminyaw kanya ato, dili mga kabisyo ni gugma, ha. Og tuod kami sa my loves, dirita karon sa tuang pagpahimsog sa tuang lawas, labaw na sa tuang mata lulubaba kay kabalo ko uban kanato diha karon. Adunay mga gibati dag diferensya, no? Magkadugay magkatigulang ta magkahanap ra bagid ato ang mata, no? Bisan dili ka ganahan musuto ka tipara, mapugos na lang gid pudsag ka. Andun sa makarealize ka, mas gwapo man ko mag-antipara kaysa kung ay antipara. Bawo jay si Superman pag mag-antipara, dili siya mailhan nga si Clark Kent. Pero pag tagal yun niya antipara, no? Mailhan, kuhan niya siya, si Superman niya siya. Pag magtipara ka may kilig, mura kag si kuhan. Ay na lang nagdungagi diya. Kay diri sa munata sa to ang Lutein Plus kabisyo my loves, kay kaniadto 13-in-1 lang kini. Karon mas gipa-improve na tungod kay aduna ni siya 18-in-1 nga mga bitamina ug minerales kang iusa sa isa ka kapsula para matabangan maproteksyonan ang atong lawas sa inadlaw-adlaw nga mga buluhaton. Og labaw sa tanan maproteksyonan niini ang ato ang mata. Aduna ni siya vitamin D3, pine bark, zinc, lutein, bilberry, taurine, eyebright, ginkgo biloba, grapeseed, lycopene, selenium, rutin, bioflavonoids, quercetin ug vitamin A, C, and E. Available lang ato ang Lutein Plus sa HB1 Pharmacy, Rojan Pharmacy, Pharmacia Soyho, Amesco Drug, Tesco Drug, Golden Drug, Pharmacia Eva, Tibungko, and Kalinan, and also sa L3 Pharmacy. Kabisyo my love, so sweet, ayaw mong kalimot ha. Lutein Plus! Padayon ta sa unahan Lolobaba, diri karon sa to ang programang Bugong ka na ba, Lolobaba? Bugong na. Kalasog bright portion. Bangutan na. O siya'y pagutan niya. Nganong mostly sa relasyon, Lolobaba, magbuwag nga gipang kapoy. Sa may bot pasabot niya na, inaswatay ba sila sa ilahang relasyon mo nang gipang kapoy sila? Literal kapagutan niya, literal yung tubag. Oo. Nagnaswatay niya sila. Oo, sa ilahang mga tagsutagsa, mga lawas. O labaw niya sa ilahang mga tagsutagsa ang kinaiya. Sila mga batasan nga di po nila tuod bantoy. Kay tungod ang bugat kayo mga kuha nyo. Mga kinaiya nga dili makaog iro. Mo niya inyong dyan nga magbulag na sila. No? So mo niya nga ayaw niya pangutaan niya kay mas dako ang porsyento nga sila nagnaswatay sila mga tagsatagsang lawas. Nga naman na, Lolobaba. Kay kung siguro tawag na doon niya, no? Sila panyaguban, nagko na sila, sige nagkaon sa gawas. Muna sila. Maginaswatay na sila ang lawas. Kanya pagkatulog, maginaswatay pag yun. Hindi ako mag-tail. Yan, pagutaan niya may kilig. Lolobaba, sugot ka straight kay kag buhok. O niya? Kulot kay kag naong. Wa matay no choice, ana. Sige, sugot na lang ko. Straight akong buhok. Pero posible na, wapo na takaroon kung balihon, upaw niya eh. Di niya madalang straight niya. Pero ang kulot nga naong, walang time siya. Makagasto taan niyang mahal, magpalitoke.
So mula siguro to, okay na to may kilig. Wala tayong oras po sa amping lang tama Kabisyo My Loves. Hello dahil sa mga nag-viewings tong Facebook Live ni Mark Migalion. Randy Lanit, may nito nakauntuhon hapon na Kabisyo My Loves. Ha? Ni Rosaline Lagundi, kauban siya hang sister all the way from Japan. Ni Tata Titot kay Angging og ni Mimi. Mayong afternoon.